Hello guys, tudloan ta mo sa akong pagbuhat og animated GIF. So, nagbuhat ko og upat ka book drawing na octopus na bisag unsa og movement. So, mao ni siya akong gipang buhat. Nya, nigamit ra ko ni og kuan Illustrator. So, first para molihok ni siya, ari mo diri sa window. Nya, pangitaon ninyo ang timeline. Nya, mo ni siya yung mogawas niya. Kung in case ang mogawas sa inyo ha kay inani ang naong sa setting, diri ra na pisliton sa ubos kani siya. Nya, i-change siya, mabalik ra siya. Nya, so upat man ka book, so upat sa book frame atong buhaton. So mag-create ko upat. So 2, 3, 4, so upat na. Then ang buhaton nimo na like ang frame 2 i-open ra nimo ang second na layer na i-change nimo sa katong second na drawing. Nya, katulo mao gyapon nya 4 same kaupat na drawing. So okay ra tanan sakto ra. Nya kauman na ni ang pag-usab sa iyahang second sa iyahang kuan ni animation kaning nasa ubos para mo mausab tanan ang animation i-click lang nimo ang isa ka frame niya steady nimo shift man click nimo ang pinakalasan para mo auto select tanan niya i-change na ako lang kani nakaset siya og 5 seconds pero ako lang gibutang og no delay niya advice na nako kay mas nindot na mag-drawing mo og daghan para nindot ang iyahang animation niya. So, i-check na to guys. So, mo na siya ang pagbuhat og animated na GIF. Ya, mas nindot na siya kung daghan ang imong gibut ki-drawing nimo. Ya, para mahimo na jud siya og GIF, ari lang mo sa file, nya export, nya save for web legacy. Ya, isa pod ang kanang before mo mag-export sa kanang into GIF kay kuan sa kanang tanawa yung file kung di ba dako kayo kay kung dako yung file nan bugat kayo na chances na mo loading ang imong kuan ang imong pag-open na ni sa kuan pag-save nya mo ni siya nya click ra ni nimo ang save nya automatic na siya nya ang setting kay JF64 detailed ra akong gi akong gi-choose pwede ra sa dog 128 pero kanila akong gi-choose ra so kamo na lang experiment kung unsa yung kan pero mao ra ni akong gigamit na kuan kana standard. Yeah, click ra nimo ang save.